So, I want to tell you, duwa rin pilihan na to. Dere ba ka sa adlaw sa bugtong Diyos, mao adlaw balaan, adlaw Sabado, o dere pug ka sa adlaw nga Domingo igsoon nga mao ni doktrina sa mga pagano. Kabalo ba ka sa Diyos sa pagano? Unsa may Ginoo nila gisimba? Ang Diyos sa pagano igsoon, gasimba na sila gatubang sa adlaw kay ang adlaw mo Diyos nila. Mao na igsoon nga ang doktrina sa pagano mao na nasunod sa kadaghanan karon. Kaya ang pagans igsoon ang ilang Ginoo adlaw. Munang magsimba sila kaniadto magatubang sa adlaw. Muna karon na-adapt nila nga Sunday worship. Ha? Sunday. Anong Sunday man? Kaya ang gisimba nila ang adlaw. Muna yung pagsimba sa mga pagano. Kung mga kaliwat sa panalo igsoon kuyanap naman sa Pilipinas kung tindaghanan na nakasulod. So, muna yung tinuod. Ayaw lang yung kasakit ang kamatuuran tungkol kay ang kamatuuran maugid na ang kamatuuran. Ang bakak mga kaigsunan never gid na nga mahimong kamatuoran. Bakak is bakak gid na. Ha? Muna nga bisag unsa og bungkag sa pulong sa Dios sa kamatuoran, di gyud mo salir igsoon.